Ika na, kuha na na! Kuha na na! Liko! Birahe! Abi dok naruha sa ano? Kinis pukot. Naboy. Toy! Wala ba yung kinis pukot, Toy? Jangan seru. Belum. Ay, Be. Tay ka. Adon. Magan! Tulod na. Kita na mo na! Isam to'y magsireklamo nga gamay! O na. Kana! Kumutanin ninyo! Dah. Dah bakal dah. Aku pag silibur ka na. Kuya ka na. Sana. Yo, what's up mga account? Wow! For today's video, mananaw tag labo. Labo ba? Ay, sige tawa ba? Wala yung tubig o raga to? Eta. Tigi ba? Bili ba? Sa di pa tanan ato sang sayawan. Music. Sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet music. Mga gaon, magsugod tag panglikos og tige. Asa pa daw, asa dapat? Lara na iro. Kape. Tungod og sa kural. Tungod sa koran. Sakita. Eh. Ato pito, likos. Unahan gamay. Ari pikas dun sa dun. Mga gaon, huwag na tag bukod mga gaon. Ika na, kuha na na! Kuha na na! Luz! Liko! Daras. Liko na. Birahe! Tuyok! Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Liko. Kaya ako utok ni mo. Liko ba? Puspusan. Dore bas! Hindi ko dinadadya! Basbasan na unsan! Ang tao ni Bugsay, oy! Basbasin bug! Kaya kariya ni mo, oy! Ito ka! Magmatag morning, oy! Siya naman tao, kay! Mga gaon! Magbukaw na tang sugod! Mga gaon! Sugod na! Ato dito, tugaan! Abi dok naruha sa ano? Kinis pukot. Naboy. Toy! Wala ba yung kinis pukot, Toy? Pukot ka pa. Toy! Pagkapahin, pukot! Grabe isda mga gaon, no? Jangan seru. Belum. Ay, Be. Dah, magan. Udah tagak, Be. Ay, Mga gaon, balitin mabut kaya magbira na ta! tara. Kaya sigurado na sobrahan kinila! Mga gaon, magsumulot ang bira! Wala mga gaon! Ay, nakagas yan dyan mga tuntog! Ikaw turutuntog. Turutuntog ko? Ada. Ay, darling! I'm sorry, darling! Sorry na! Huwag ka na magalit! Ilaligaw ko! Op! Tay ka. Adon. Magan! Tulod na. La ang aman. Wala! Wala, ginahanay!
Salamat, darling! Salamat, darling! Ah, darling! Maka-score ka sa kuon niya. Gikan mo, alas 9, nauli mo alas 12. Ya, mara na inyong kuha. Napoy na kayo bunlot, Rob. Kana grabe sinagitay na mo diri kay. Pinakbag dire. Ya, mara na inyong kuha. Grabe mo na di bitan sonya. Mateng. Naunsa. Ano na eh? Lahay brad ko. Ay ko nagkumpra Kaya pakipiling kaya atong gisabutan nga pangkilaw ra lain kay mamaligya. Oh, bitaw. Atong kitabutan kilaw kay mag-vlog ta, dili kay mamaligya ta, buwang ka. Piling ang uban. Grabe Brad ko dai. Grabe. Kamuta siguro ko sa semana kadagat. Boss, awa din daw ka klaro boss. Yan indot sa drone. Ay ko ay naburiton ton drone. Oh yeah. Pino kayo na. Noibi mo Pino yun kayo. Pino kayo ning isda na gaon, lapos na din. Pino kayo. Mga gaon, ato na ni sugdag himbe sa gaon. Di magsilbi na ilang kabuang ay abi na mugdaghan. Bilang ba yo? Ay lambay. Agaon, murag okay na ni agaon. Magsugo na tag timpla, mag-cooking show na ta. Mga agaon, dara aton lamas. Og ang atong vitamins. Ang demonyo agaon gamay-gamay ra nya. Hilaw sad, way hinog kay nagnihit. Mga agaon, mag-mixing na ta. Burkan ang limonsito, ilunod. Yara, limonsito. Pagubas na. Gubag guys na. Wala. Grabe na ako ka doy. O pagkikakaon ka, guba na makayo. Sunod burkan, alamas, ilunod. Yara, lamas, tamikbek. Nanay. Nanay. Kuramos. Atong ikuramos mga gaon. Nanghinaw bitaw ko gahapon. Lubot no. Nanghinaw ko gahapon. Sunod burkan, ansos, ilunod. Yara, ang choka. Cuka pa. Cuka, ayo tan cuka. Cool, amo sunod po na ito mga gaon. Tiil gamita ba? Tamak-tamak ka lang ko malata. Buhara na sa sili ay, di na mo, katamtabog lamis ko kamot. Burkan, para timbla. Yara, para tibra. Suna, asin. Ubik sagat. Cool, amo sunod sa na ito gaon. Sakto gini, ikahuman latok ayo. Boss, grabe latok yan. Brown na. Tinom na mo ang flora daw. Sunod, burkan, ang vitamins, ilunod. Yara, ang vitamin sa lubot. Kita na mo na. Isamtoy magsigreklamo nga gamay. Ora. Kana. Kumuta din ninyo. Huwag tag pinilon. Ato ko lang mo sa nagaon. Pusaon. Magpusa sa nagaon. Ano, tan demonyo? Grabe laban oy. Ginilaw nga sili nga gisubakan og gamay tigi. Pura ka nagkuso-kuso eh. Ikaw ma, magsige na kag sunod sa kuha. Grabe na no, mereka nagduwa-duwa na naglaban na magkano. Atong kuramoson mga gaon ha. May nagkoloran na boss. Noon sa dami kuramo sa mga limoy. Kasi ganahan kay isunod ti kare kuramos. Mga gaon, murag okay na ni mga gaon. Patilawan na to ka Coco Martin, papasok. Ubi ako lumit. Lumit man na. Come on. Ala, be. Mga gaon, ending na. Mga gaon, plaster na. Gunit ang boss baby oy. Kumay pagipili. Umalik na yung mga bre. Be. Bre. Grabe po. Maram din mga onsa kung kinamot yan. Sabi sa dire. Sabi. Pero Dominic. Mga bay. Kan bos. Nah, kabay. Dominic. Burkan. Aku pagsilig burkan ha. So, kuyawa burkan ha. Gilog na bro. Katagan ang kanon di oh. Loh. Sili-sili pa si Manlio. Ay pag tumuga. Ako. Di mana? Dah. Wow, abo dia. Nanay. Guwapo. Makuha gina. Dah. Dah bakal dah. Kenapa?
Sama na. Nga. Mayo? Mayo ba? Nanay. Bagong sili, ira. Sabi na tao. Sabi naman, boss. Gibaw naman sili ng boss. Sabi naman, boss. Ano kayo? Ano to? Tayo na. Galo ka. Binod ako mo, ya. Pinakasam? Mga gaon, lidik na! Wow! Shout out! Shout out ko ni Charles Dabdal Candido from Dumaguete City. Og shout out kong Kagana o Kagana Brothers. Shout out ka. Shout out! Og shout out ako ni Michael Cabales, John Clark Carena, Danilo Pukot, RG Idusma, Zidrex Gamao Paharias, og Chassis Work, Decals and Apparel. Shout out! Shoutout ni Pipi Turin from Butuan City og ni Tinago Vines from Mindanao, Lanao del Norte og kang Marix Vlog from Pasensya kaya gawin, kaya Nang- kikir ni Taman. Nangka Porok Size Consolacion Cebu. Shoutout ni James Daisog, Shane Velasco, Charles Lopez, Oliva Ronmar, Ryan og ni David Arreglo og ni Dawson og Lagroma Pasensya kaya from Mandawi City. Shoutout. Shout out! Shout out ni Norel Alcosiba og Nico M. Magaron, Jason Bartolobak og ni Jero Flores og ni Pablo. Shout out. Shout out Ricky J Ogatia, Binji Tuong from Santa Fe, Matalom Leyte. Tuara, Pasensya kaya Victor gawin. Jan Lumaktod Hilong po, kibaon din na kamambasa na. from Cagayan de Oro City. Kang Utro po na. Big John na Pasensya kaya gawin, kay ang baon na pagka-all classmate. Big John na dudu. Uga ka lang utok. Nadado ni Big John Nadado. Glenn Arnado from Victoria. Shout out! Catalina Laying from Masbati. Shout out! Richie Luzada from Riyadh. Shout out! Vanessa Gantalaw from Japan. Shout out! Mardi Bayona from Jinsan. Shout out! Julie B. Boris from Lapu-Lapu. Shout out! Christian Ramirez from Quezon City. Shout out! Marilu Kahapon. Shout out! Kinya, Mike and Maiko Kahapon. Shout out! O Kang Dindo Kahapon from Quezon, Bukidnon. Shout out! So, pa sa tao da, comment lang mo otro. Wow! Dila ginaya. Shout out! Chassis Work, Decals and Apparel. Unta, mapunan ng sinina. Kanindot ra kayo.